Ang mga kaigsuonan, maayong adlaw sa inyong tanan. Kita bitaw na atay nature ba nga dili ta manghatag tungod kay kung manghatag ta, kung kita'y maglisod, walay mo hatag nato. Pero kita biya gitudloan gyud ta sa Ginoo nga manghatag gyud ta. Tungod kay siya nay bahala mohatag ka nato. Kay ug unsa atong gitanom, mausab ka na atong anihon. Kung manghatag ta, kita pod makadawat. Niingon bitaw diri sa Luke 6:38, panghatag kamo sa inyong isig katawo ug kamo hatagan. Madawat ninyo ang hustong takos ug sobra pagani nga mag-awas. Kini ang sugdanan nga inyong gamiton alang sa uban, mao usab ang gamiton kaninyo. So ingon ana siya, kung maghatag ta, makadawat pa og sobra-sobra. Mao nay tudlo sa Ginoo sa atoa, wala ta tudloy nga maghinakog, gitudloan ta nga maghatag tungod kay kato atong gihatagan, mapanalanginan man to siya. So maura to, salamat sa pagpaminaw. God bless.